naangkon o managlahing komento ang usa ka viral video ni President Bongbong Marcos nga mibalibad kini sa paghatag og komento bahin sa bag-ong impeachment kang Vice President Sara Duterte sa baguhay lang nga pag-interview niini sa mga magsisigya karong bulana. O tungod niini di kalagot ang maong tubag sa mga Davoenyo di matod pa sa komento ni Florence mausab kini ang iyang reaksyon dihang gidala si FBRRD sa The Hague, Netherlands samtang dugang sab ni Junrey tuod dili kini trabaho sa presidente apan siya man nagmando nga himuon kini. Dugang pa nga kanunay mag-anad na ang mga kawatan sa pondo sa gobyerno nga mag-abuso tungod sa sayon lang nga pagsulti niini nga pasagdan kay trabaho kini sa partikular nga tao. Doon pasabot sa mga saysay nga walay pakialam ang Pangulo sa Pilipinas sa trabaho sa matag usa. Ug mo kana ang maong mga komentora Juman Leo no sa ato ang pipila ka mga Davoenyo nga nagpahayag sab o naghatag sab og aduna gyud mga kasubo og kalagot bahin sa maong video ni PBBM. Ikaw ba Rajuman Gretch, mas maayo ba nga mihatag og komento si President Bongbong Marcos? Kung ikaw ako radyo man layo na muhatag man sa udili batikuson jud sa maayo sa dili lang sa Davoenyo sa daghang mga Pilipino pero para sa ako mas maayo na lang nga wala siya comment kay tuod wala man gihapon kini mahimo kay syempre mo ana lang man gihapon na siya nga ang Senado na o konseho na ang bahala ni ining tanan. Yes, Radyo Man Leo. Okay, daghang salamat sa mga update Rajuman Gretch.